Mateo Kapitulo 4. Unya si Jesus gihatod sa espiritu sa kamingawan, aron pagatintalon sa yawa, ug sa nakapuasa siya sa kapatan kaadlaw, ug kapatan kagabii gigutom siya, ug miduol kaniya ang maninintal ug miingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kining mga bato, mahimong mga tinapay. Apan mitubag siya ug miingon, nahisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa sa lungsod nga balaan, ug gibutang siya sa lantawanan sa templo, ug nag-ingon kaniya, kung ikaw anak sa Dios, umambak ka sa ubos kay nahisulat na, magasugo siya sa iyang mga manulunda na hatungod kanimo, og pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot, aron dili mahipangdol ang imong tiil sa bato. Si Jesus miingon kaniya, nahisulat na usab, dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa sa usa ka bukid nga hataas o yamot, og gipakita kaniya ang tanan nga gingharian sa kalibutan og ang ilang himaya, og nagaingon kaniya, nga tanan kining mga butanga igahatag ko kanimo kung maghapa ka sa pagsimba kanako. Unya si Jesus miingon kaniya, pahawa ka Satanas, kay nahisulat na, magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios, og kaniya lamang mag-alagad ikaw. Unya gibiyaan siya sa yawa, ug ani akaron, ang mga manulunda mingduol og na nag-alagad kaniya. Karon sa nakadungog si Jesus, nga si Juan gibilanggo, mipauli siya sa Galilea, ug sa gibiyaan niya ang Nazaret, miadto og nagpuyo siya sa Capernaum, nga diha daplin sa dagat, sa mga utlanan sa Zabulon og Nephthalim. Aron matuman nga hingpit ang gisulti pinaagi kang Isaias, nga manalagna nga nagaingon, ang yuta ni Zabulon ug ang yuta ni Nephthalim, paingon sa dagat unahan sa Jordan sa Galilea, sa mga hintel, ang lungsod nga nagalingkod sa kangitngitan, nakakita sa usa ka dako nga kahayag, ug sa mga nagalingkod sa dapit, ug sa landong sa kamatayon, kanila ang kahayag misidlak. Sukad ni adto misugod si Hesus sa pagwali ug pag-ingon, maghinulsol kamo, kay haduol na ang gingharian sa langit. Ug sa nagalakaw si Hesus sa ubay sa dagat sa Galilea, hingkit-an niya ang duha ka magsuon, si Simon nga ginganlan si Pedro, ug si Andres nga iyang igsuon, nga nagataktak sa pukot sa dagat, kay sila mga mananagat. Ug miingon kanila, umari kamo, sunod kanako, ug buhaton ko kamo nga mananagat sa mga tawo. Ug gilayon mibiya sila sa ilang mga pukot, ug mingnunot kaniya. Ug sa pagikan niya didto, hingkit-an niya ang lain na usab nga duha ka magsuon, si Jacobo anak ni Zebedeo, og si Juan nga iyang igsuon, sasakayan kauban ni Zebedeo nga amahan nila, nga nagapuna sa mga pukot, og iyang gitawag sila, og gilayon mibiya sila sa ilang sakayan og sa ilang amahan, og mingnunot kaniya. Og gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea, nga nagapanudlo didto sa mga sinaguga nila, og nagamantala sa maayong balita sa gingharian, og nagaayo sa tanan nga balatian, og tanan nga sakit sa katawhan, og ang iyang kabantog na sangyaw sa tibuok nga Syria, og gipanagdala kaniya ang tanang mga masakiton, ang mga gitakbuyan sa mga nagakalain-lain nga mga balatian, og mga kasakitan, og mga hingyawaan, og mga saputon, og mga paralitiko, og iyang giayo sila, og nanagnunot kaniya ang dagkong panon sa mga tawo, gikan sa Galilea, og gikan sa Decapolis, og gikan sa Jerusalem, og gikan sa Judea, og gikan sa unahan sa Jordan.